naka-rescue si Bay Brian dere kay medyo niluwag ang bulb. Oh, sa tawag na kang yang rocker arm. Lagi sa bulb lagi niya. Head bulb niya. Paandar ba guys? Yeah. Kaning pwede pa na. Ayan, ibalik na mo ikan dito. Dapat tayo sobrang dalay mo. Sobrang dala. Ko lang gi salod kay tanaw na ko ba og nabay lugdang nga hugaw. Ano ganina lain naman gayo? Medyo apiki naman. Medyo naipit dahil. Medyo ipik. Ang kuya nga saba ka ng taguktok. Lagi taguktok katukan mong god ya ako lang gi kuan sa imong bagay. Ayun, huna na ako basig niya mulala ba, no? Madaot ra bagya po na no? Kanang sobrahan kaluwag no? Hindi ay kaning tata. Ay, matata. Para gumugdok ka mura. Lagi mo lagi to. Tata yung gidukdok. Lagi to ganina nakakuan. Una na ako gi ako na jud kang gikanay tiksan kay kan kay makum tay banto. Na ko yate di ko klakaw ron day. Hindi ako ba don ba dito dere. Pos mo nang naamo to isa. Kung ano nalagman lang ko bigay sa ilagan na ba kay na maabot ra man dabong-dabong kalit. Kalit tagbus crossing ba. Brian. Kung maabot ra man kalit crossing kasi. Kapit na balik ra dagla. Say balik. Nasusuki. Ano na hindi. Biin lagi dai. Biin lagi. Sabay. May hangin. Ada ko ya. So ganyan lahi nga piti to kana normal nga piti. Lahi nga piti ba di tariya tong piti bitaw ganina. Ako ba na nito? Ako na ni. Bulagi. Bulag pa na. Mana ay hindi ko sa pagtik. Lima da magkanta ko sa imo. So karon mga bay murag na waswas ginato kadyo tato ang motor murag na pero dili gid niya totally kayo nga piga-piga jud kay kaning panahon na mga bay nagdali sa kuani kay medyo nga akong partner dito naghulat na. Oras na alas 10:20 na ako nakagikan niya alas 10 yang out. Medyo nalanganan man ko pag-uli lagi sa trabaho. Oto medyo nagdadali jud kuani. Medyo na bilo-bilo ginako siya. So pasensya jud kayo ngingha kay dili pa ni mo reading period nga kinahanglan iwad-wad ka kay wa pa kana change oil murag ikalima pa man niya nga adlaw mga bay nga gamit nako. Ang nahitabuan sa akong dali-dali pag-abot sa unahan na ako'y na inkwentro murag medyo naapod to'y karga yung motor kay naka power pipe na tanan ako siyang tambot so dayon medyo kusog jud so nade sa unahan mga bay makita ninyo medyo nagdadali yung juga magidutan pero dili jud ingon nga RPM gid nga di pre sa una mga bay nga gikas permir haladuot jud nakugtaman abot segunda duot jud tersira duot jud pagkwarta na ba pagkaron murag dili na alalay na lang permira segunda tersira gamay RPM ana then pagka kwarta dito na ako nang ihunat ba medyo na gid ay pwersa mga bay na gikan ba na kabuga pod gamay ra pod siguro ni o da mga bay masapo na to na dia XRM 125 nga ipay mga bay so da ato nang lilion daron mga bay unahan sulat-hulat lang tagamay kay magdulduol na ta. Mao na ning XRM mga bayo naraw ako nang nasumputan medyo pag-action ako overtake na medyo ni Builo gid po siya rago ni Builo siya di ba mga bay bantay tanawon mga bayo makakaya bagid gyapon ta ni medyo gipauto na akong tresira mga bayo tanawar ko ninyo din ni kwarta din ko.
Itong gi-slow mo mga bay, oh, 150 ta. Sa GPS na 100 yun na siya mga bay. Tanaway ang suga mga bay, oh, nagana mo kalayo, oh. Oh, nawala na gyud mga bay, oh. Hapit jud gon entonces ero mga bay, oh. Nga oy. Ero. I'm sorry. Powered by Brian. Sorry, nawaswas yun ako. Nagdali man ko karon. Buyag. Pero ang iro gid ha. Hapit yun. Pandamay ng iro eh. Kulbaan ako si iro eh. Kusog-kusog itong XRM ba? Tayo nga akong tresira dugay kapas. Pagkuha din ako sa akong partner na mga bay, pagbalik din na mo, naading ko'y natistingan na po nga click 150. Medyo nagka-initay gid sa dalan gamay mga bay. Nawas-was gid nako, pandamay. Ako napugngan akong kaugalingon bay. Wah nga tong iro ay pita gid nako na. Tunsi sa tong iro da. Hey, thank you Lord. Pagay ko nimo chance. Bantayan ako ana duol na kayo. Bigyan ang iro kinaning kamot pud nga. Katabok siya. Diyan ginahinay. Diri mga bay, nana diri ang click 150 sa akong likod mga bay. Nga way angkas. So ako na nakoy angkas kaya nakuha na ako kong partner. So diri nasiplatan na ko siya, nakita na ko siya sa side mirror, naman diha mga bayo. Akong ipa-zoom ang side mirror nga na jud siya diha nagsudsunod sa kuha. Ako dayong gibuyluhan dayo gamay mga bayo daw. Na sugaw makita niyo sugaw. Ako din siyang gibuyluhan mga bay. So medyo naapiki gid siya mga bay murag wala siya nakasunod ayon. Diri na po din nasugod mga bay nga murag ni birada gid ta, murag ni RPM gid ta mga bay gamay. Click 150 na po. Nakoy angkas. Sorry nging. Nawaswas giti ka. With angkas. Click 150. Video na kita power no. Shout out sa Click 150. Grabe. Pautungan rag tersira eh. Paghapak og kwarta. Wala ni maho eh. Pautungan rag tersira. Good sa diserbato.